Hey, naglamur kay. Boy, nandiyo ratan. May dami ti dala na nga baot. Boy, naspakay. Nakaungot sa amoy daw murmurin ng taon. Kita na pa yung arote rarami din ta. Taray! Taga Mandres, tarikat ti mamalo. Nagmaya man natin pagay mong boy. Walang tilapa. Walang tilapa. Walang tilapa. Saba na to yan. Supay Nataw-taw man ti flood controlin. Kaya napin ka maramay. Urayin da, makaungot gini tatao kanya da. Takit din. Urag malmalim ta nagtungtong ito. Madagbalog ti presyo nata. Sabagay Ben, Apa yan, Joe? Kaya mo sumurat? Ano pa nanta? Makikita kami tarubang ka, makataktak kaya. Ay, ukis ki sabam. Takim na takapakayan na yun, ang matao. Sige Rod, uray na tita. Siput-siputan ko rin baka daw sumpok na tao. Win ka di, siya bala, hanggan. yeah boy. Muna na, Joe. Nagputawan. Dres. Diba? Dan sa tumaktak di kapagayan. Kasi sa ba nga binin? Kung nakagbantay, aumitinin. Magasmutin. Sino si tumatak kay? Nandiyo, Andres. Ba? Dating gawin. Sige, Andres. Ano, Ben? Igaraw mo na. Sige. Atati kahit ko kalukuan. Enjo! Natao! Taray! Nakita, nakimutin. Nagputaw siya. Natambo mo lang yung muna. Taray, Anjo! Taray! Taray! Ukis sa balang anjon. Din sa pinagilo bago tumaray. Kasla dapay nga rin nakasabit yung ubit na sika. Tama lang lang.
Apay sino giti tao ben? Apay macam ka mamaw. Hugis di sabam, damago pa no kamaw. Nandres, kinibaak, imbauntak. Kapatarahin na ka, magtumaktaki ka. Hugis di sabam, Aray ko, apay dur na mutain. agkadwatahaan, apay kasaka kanyak. Imbauntak, anagar maramit ka. Ano timpaantak, nandiyak surutain. Tumatir ka titan, ta sumunod ka kanyata. Sigurado ka, kaya mo lagi jay. Apay madigay dan. Ha? Pito pa kulmong. Basta sumunod ka kanyak, sumubsobrado ka dyan kahit pag nakamunta man suda. Magan! Hey, naglamur ka. Boy, nandiyo ratan. May dami ti dala nga baot. Boy, naswakay. Nakaungot sa mo yung murmuri ng taon. Kita na pa yung arote rarami din ta. Taray! Taga Mandres, tarikat ti mamalo. Ang tamit tini nandiyo, napanantan. Si bata nga duwan, basta kalukwan, nagparta da. Tanan jaw, ang tamit tayo. Si bata nga duwan, dan tulatal daw kanya kagijay. Sige, tulungan ka. Pisang tingiyo at lagi dyan na makita ksuda. Sige, Intan. Nabitin pa ito rin, pinagtakay. Nagyelo ka nandiyaw. Makailo ka raw nung nagtaray nga dagos, duldog. Tan, di ko lang pala tumakay. Ito nandiyaw, nagbanaar ka. Hindi kaya mga pagdalo sa ato. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo Ano lang ang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena nanay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor na to? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkaras mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang yung nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos na eh. nagkinis na rin na eh.